Sa mosunod nga mga adlaw ang investigasyon sa House Committee on Human Rights sa extrajudicial killings atol sa drug war ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Tungod ini, giauhag sa pangu sa House Committee on Human Rights ang kapulisan sa pag-secure, dili paghudlat ini mga resource persons sa investigasyon sa Kongreso. Kaya nabantayas mga kurisista, mahadlok gihapon ang mga tagtungod sa mga biktima sa extrajudicial killing sa pag-testify, magpanlingi gihapon, magpanagana gihapon, di mo tunga sa bisan sa imbitasyon nga gihatag ngadto nila tungod sa kabalaka nga hilabtan sila sa mga pulis. So, ang tan-aw sa mga tao karos mga pulis, extension gihapon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nga wa pa mahuman ang laktod nga pinatyanay bisan kon nahumana ang termino ni Duterte, dulan na duha ka tuig ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nganong ingon ini ang pagtuos katawhan kay wa may nasilutan. Doon na ba'y napriso sa laktod nga pinatyanay? Doon na ba'y kasong napasaka batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte? Wa gyud. So samtang dili tarungon pag-imbestigar sa gobyerno ang laktod nga pinatyanay, dili mahibalik ang pagsalig sa katawhan sa kapulisan o sa ubang mga institusyon. Paadtong mga tagtungod sa mga biktima nga wa gyud ka kuha og hustisya, dili kasaligan ang atong mga balaod. Labi na kung mga mayukmok o mga gagmay ra intawon sila nga mga sakop sa katilingban. Unsay feeling karon sa mga ginikanan ni Skyler Abatayo, kadtong 4 anyos nga bata na naigo sa bala, napatay sa human lang intawon naghimog assignment des ilang Pinoyanan sa bato sa ermita. Ya, pagsubay sa NBI, police carbon may nakapusil patay. So gikiha sa NBI ang mga police carbon sa ilang pag-cover up, kaya ilang matong gipatuo mga durugista may nakapatay ni Skyler Abatayo, sila hinugitangtang. Ang ilang hepe may gilabay sa Mindanao. Human nila pasakay og kaso ang mga police sa carbon. O ang mga police nga gikiha gipang promote. Wa gyud na tangtang. Ug ang kasong gipasaka 2018 pa man din ang kasuhang napasaka hangtod karon wa kalihok. Grabiha sa atong sistema sa hustisya dinhi sa Pilipinas. Hinaot kining investigasyon sa House Committee on Human Rights, sinugdanan lang ni. Ug dunag yun untay matinud-anon yung mga investigasyon nga ang tuyo mao na gyud ang papasaka o mga kaso sa korte aron manubag ang mga responsable atong laktod nga pinatyanay from 2016 to 2022 sa drug war ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte.